Lisod ang adlaw pero mas lisod ang gabii para sa usa ka OFW. Sa kahilom sa gabii, daghan ang mga OFW nga nag-inusara. Nagmukmok sa ilang kwarto nga magulanon ug naghunahuna kanunay sa ilang pamilya. Bisan pa man sa kakapoy naningkamot sila nga manarbaho ug ipakita ang ilang kusog para makabaton og maayo nga kaugmaon ang ilang mga anak ginikanan ug uban pa. Dili sayon ang gibati sa usa ka OFW nga gihidlaw sa pagmahal ug pagpangga gikan sa ilang pamilya ug nagampo kanunay nga unta makalahutay sa kamingaw ug kalaay nga ilang giatubang sa laing nasod. Ug dili malikayan nga makapangutana sila sa ilang kaugalingon ug hangtod kanus abako magantos diri sa laing nasod nga gihidlaw sa kamingaw sa pamilya nga anaa sa Pilipinas. Kung usa ka OFW, nasayod ko nga makarelate ka niini. Basta amping permi. Kinabuhi sa OFW, layo sa pamilya, mga luha o paningkamot, alang sa ugma. Sa kakapoy nagaantos, sa mga problema nakipugno. Kinabuhi nga walay kasiguruhan, pero tunay paglaong nagikutan.